Hilo. Naghilo. Daghan kayo dagko. Ina pang subbag ani nga isda nga lami. Wala lagi flower horn sir. Asa ay uturo kanang agtang. Ron pa ko nakabalo pa nga kapamilya di ekos flower horn. Asa? Ay, Blue imong gipangita ma'am karon na sa aga sa pultahan oh. Hello, next stop Aguacan. Kana. Kita naka-blue. Combination og blue mao na gyud ang imong gipangita. Hala. Oh, yellow ang medyas na. Mao na ba ni ang blue nga iyang gipangita? Yes. Tagni atong ila-ilahon si Mr. Blue. Yes. Sa diri sa naka-blue. Likuot. Oh. Hello sir, pila gani entrance? 70. Sir. Kanang naka-blue man kano. Nangita si ma'am og naka-blue. Oh, pa-picture sa dira. Ma'am, 9 mi kabuok. 980. Dara. Hello, hi. Yes. Welcome to Aguacan. For 70 pesos lang. Okay. Okay. Thank you. Yes, ma'am. Katay. Kanina pa dyan ni siya sir nga. Makakita daw siya naka-blue. Mao na daw ang iyahang koan future. Dara. Sir, pwede magpa-picture mong duha, sir? Sige, sir. Sige na, sir. Dito sa Aguacan, sir, oh. Dara, nakita ni Ma'am Karen ang iyahang. Pag makakita daw siya blue, mauna ni. Okay, ready? 1, 2. 1, 2. 1, 2. Dude store. Asa to? Ma'am, tanawan ninyong isda, ma'am, oh. Tanawan yung isda. Oh. Dili. Di man na blue. Nanggahi, nagpinaabot. Kumusta atong tostos, doy? Wow. Na. Mag-start na kita. Walay ko ano? Walay. Madlagan mo sibat. Mo salom. Sa Aguacan. Yeah. Asa ni ma'am? Wala. Luningning, pasok. Hindi uy, sa kuan pa, 16 pa oh. Puhon. Sayang si Luningning, go Luningning. Tanggal bra Luningning, tanggal bra. Saba pere dai. Sige. Salamat kayo sa tanan ni mo. Hindi, si Kwate. Sir, dahil salamat sa imuhang maayong tao, sa imong pagka-generous sa among mga teachers. Bisag. Kinsa sa apelyido ni Jenny Rose? Generous, teacher Juana. Bisag usahay. Promise ang ulo. Yung kuan na, yung sinaw-sinaw na. Grabe. Maninood.
gamay lang siya sir kay problema di mo maestra pero kanya sa mo ang kasi kasi bulsa. Oh. Happy Teacher's Day. Itagaan mi nimo sir kay teacher man mi itagaan mi mo regalo then dapat teacher pud diya ka sir so para din sa iyo. Yay! Sir, di ka na mo ikambyo sa mga bagag buhok na sir. Okay. Okay, teachers, thank you very much sa inyong regalo. Gamay lang daw ko nun pero excited ko, masali, and I'm very happy. Touch ko sa inyong regalo. Okay, unsa ka di? Di daw, sama ni. Sabi nila stress sir. Ingon pa lang stress. Wa ko na-stress ako ang mga teachers. O sa amo ang teachers sa Agma. Wow. Sana all. Yes! Oh, mo na ang akong gikalibugan jud sa paghurot sa akong kwarta. Timba ko lang. Pwede, kung manamoy plano nga hold upon ko, pwede rape lang. Ay, wow! Wow! Tabata! Pero... Bulang na si Jeka sir, kaya tapidik. Sir, sigo di mo sir? Tabas na! Pang Rayuma! Thank you! Ay! Thank you very much, Teacher Sagman. Salamat. Shout out kay Sir Pilo. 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 Day, strict. Sir Pilo, si Kwati. Gahi pa kayo ito. Wato nagpilo. Unsa na siya, aparador? Shout out kay Sir Pilo. Yan. Oh, kana. Si Kwati, nga lamion, sama sa tapad. Mang paano dayon? Tapsing-tapsing. Tapad. Pero ang mas lami, ang naguni. Yeah. At talikod dam, ay kana atubang ay talikod. Magsikwate lang daan mo. Sir. Sinang gabi ito ko, sir. Dala, nakaon nakuha na ko anak, ma'am. Wala ka? Kasi ipatulpo ko nimo. Oh, ako man. Nanguyap ko, wala yun itong isubot. Ni sir. Nanguyap na di ito. Kahibalo ko. Dapat, ano yung kumagapit ka mo? Wow, sino ang babaeng ito? Parang nakatalikod kahit nakaharap. Nakaharap na ba ito o nakatalikod? Humarap ka, traidor! Sinok! Huwag mong ipakita ang buko-buko mo. Magpangandam ka. Magpangandam ka. Ayan na, ayan na. Hinubad na ang katotohanan. Ayan. Oh, nandyan na. Ayan. Isusuot ang swimsuit. Hala. Oh man, Ma'am Shi. Nakapangandam. Bakit mo ako hinahamon? Lagi. Uy, katugnaw. Ice challenge na. Uy, lapit man niya. Cute-cute sa isda. Oh. Ay wow, wala padulong ang mga kuwan sa inyo oh. Wala mga isda oh, dagko oh ila. Koy gyud daw imo ha ma'am, kit-kit.
Alam mo, kit-kit yung gold sa konti ron. Pauna no. Sup-sup mo kasi ano? Kadlo. May pati isda kay Si ano siya nagdinig siya. Ay, kagilok. Ano dapat kayo? Ano dapat kayo mo sabi mo? oh, kita po ano pa. Paitan mo na dahil. Ay, Ano na ko sa hindi sa gilok-gilok ni Ay. gagilok. Wala, ang lapinig. Ala, lagi ka. Laro daghan kaayo oh. Wala, nagpatik-atik rin yung dagko ba? Pagkataon-taon din rin, muna rin yung Mangitkit na ni. Kadaghan kaayo dagko. Gani, tala kadagko. Anong padool dyan sa imo pa oh. Ala, kadaghan. Wala lagi man duol. Dali duol po. Ala, kagilok. Iya. Kana murag gina pagsubbag ani nga isda nga lami. Iso daw na baga Bagis. Magang pangit. Naputi o gunod dyan o. Marami duol na siya. Wala, nalagi flower horn, sir. Gusto. Asa ay uturo oh. Kanang agtang. Bukol sa ulo na o. Karon pa ko nakabalo pa oh. Nga kapamilya di ako sa flower horn. Nara na diri ako nawala. Nara diri. Oh, ligo na ta. Pero diri lang sa sakid man eh. Dips Clint. Magrug. Go Clint. Wala lagi. Tapos, Ang bato. ayo, giraffe. Pwede ka ayun nang. Labi na hubuon ni mo sa anak nang. Clint. Torta. Let's swimming. Ang langoy ba? Anak kita mahali. Marina ang kanta. Ang gani. Oh, si. Kanang Ma'am, kanang magsalom ka ga pagtungan nimo sige kagaan. Unsa man na sila kabaw kay imong ligo. Ali, salom ka long? Sige, sige. Salom. Ooh. Ah. Kabal. Pagtunga anak, bira na. Tanawan ninyo, ma'am. Pagtunga anak, bira na bra. Pagtunga, bira.
sa apam. Oo. Tama dyan ingon ni Ma'am Gina. Tama dyan ingon ni Ma'am Gina nga kung magkuhan ka mo ganaan na rin. Sabak ka diri. Ali diri dong. Sabak ka diri. Wow. Sabak ka diri. Alam ko sabak ka diri. Sabak ka diri. Sabak ka diri. Day ari diri. Sabak ka diri. Ano sa to, Day? Day. Sabak ka diri. Sunod. Day. Sabak ka din. Lapatay na ba yan to? Sabak ka diri. Puno sila. Bato. Nanggalog aswan. Nagkalimbuan na butalig na tikay ang kairasa. Nabugto ang ra. Nawalis ang paldawa. Na'y pantihan ko sa misaya. Huwag sigbin. Gustong muruman sa. Sikirayot sila. Kung nagkakarambula. Ang daman. Kalingaw, lingkod dito sa Ginamar. Wow, siya na. Kami diri sa Aguacan. Saat ko na punta sa next station. At doon na sa mainit. Before mag-uli. Clint, bye-bye! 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 Okay, thank you for watching. Hantod sa sunod na itong video. Sabay ta, dinilang sa Dude Store ta sa pagkakaroon. Bye-bye! God bless everyone!